Yan ang Balitang Express region-wide karong orasa. Pag-apot-apod og school supplies ug uniforme gisugdan na sa Banwa sa Isulan. Gisugdan na sa lokal nga pagamhanan sa Banwa sa Isulan ubos sa pagpangunan ni Mayor Bayrihan ang pag-apod-apod og school supplies ug school uniforms ngadto sa mga daycare center ug elementarya sa Banwa. Isip kabahin sa padayon nga pagsuporta sa edukasyon o kaayuhan sa mga estudyante. Matod ni Mayor sa kaluran, ang maong programa usa sa mga iyang mga saan nga padayon niyang gipatuman aron masiguro nga adunay igo nga gamit ang mga estudyante sa ilang pagbalik sa eskwelahan. Lakip sa gipanghatag nga bagong Isulan School Package, ang nagkaiyahang school supplies ug uniforme nga magamit sa mga bata alang sa umaabot nga klasihan. Nahimong makahulunganon ang pagsugod sa pag-apod-apod tungod sa malipayong pagdawat sa mga estudyante sa ilang bag-ong mga gamit. Makita ang ilang kadasig ug kalipay samtang gidawat nila ang mga school package nga gilauman makatabang sa ilang pagtuon ug makahatag og dugang nga inspirasyon sa pagsulod sa eskwelahan. Padayon usab nga molibot ang lokal nga pagamhanan sa ubang daycare center ug elementarya sa Banwa aron masiguro nga makadawat og tabang ang tanang target nga benepisyaryo sa dili pa magsugod ang klase. Samtang 30 ka bag-ong tourist guide ug tourism worker sa Bongbato Peak nakahuman sa duha ka adlaw nga pagbansay sa Banwa sa Columbio. Malampusong makahuman ang 30 ka bag-ong tourist guide ug tourism worker sa Bongbato Peak sa duha ka adlaw nga pagbansay nga gipahigayon sa Municipal Tourism Office sa Columbio. Natapos ang maong pagbansay ni adtong Biyernes isip kabahin sa padayon nga paningkamot sa lokal nga pagamhanan aron mapauswag ang kalidad sa serbisyo o masiguro ang kaluwasan sa mga turista nga mobisita sa mga nag-unang destinasyon sa lungsod. Ang mga partisipante gipa-appeal sa Filipino Brand of Service Excellence or FBSE training ug Basic Life Support or BLS training aron mas mapalambo ang ilang kahibalo ug kahanas nga pagdawat, pagtabang ug pag-iya sa mga bisita. Tumong sa maong mga pagbansay ang pagpalig-on sa mga subanan sa turismo sa Columbio o pag-andam sa mga tourism workers sa paghatag og espesyente, luwas o profesional nga serbisyo alang sa lokal ug langyaw nga mga turista. Sumala kang Susan Bancuyo, importante ang ingon nga mga programa aron masiguro nga andam ang ug adunay igong makahibalo ang mga tourism workers sa pagtubag sa panginahanglan sa mga bisita. Nagapasalamat usab siya kang Amir Mangelen Musali og sa Gender and Development Office tungod sa ilang padayon nga suporta o pag-ila sa kamahinungdanon sa pagpalambo sa kapasidad sa mga trabahante sa sektor sa turismo. Ang Bongbato Peak nga nahimutang sa barangay Sinapulan usa sa mga nag-unang atraksyon sa turismo sa Banwa sa Columbio. Ilado kini tungod sa maanindot nga talan-awon og natural nga katahom nga padayon nga ginabisita sa mga lokal ug langyaw nga turista. Gilauman sa mga opisyal nga ang mga bag-ong nabansay nga tourism workers makatabang sa dugang nga pagpalig-on sa industriya sa turismo ug pagpauswag sa kalidad sa serbisyo sa maong destinasyon. At ang iyang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.